Mga nakatilaw na mo tanghulo, pero sa amo ah, tangunono. Tangunono, dara, dara, oh. Pang Koreano taron, tingin ta nagbat, ma okay ba ni Korean, Koreano ba? Koreano gi kayo? Ita gi kayo? Koreano dat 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 tingay. Good lang. Dos. Tidak da. Tres. Ay, ay, kapunit na dagan kay palaman ah. Wow! Ampay, kini sa mga bata. Mga agaw, eating na! Grabe kuma. Isa rin eh. Ah. Aga? Ngangke kulikot. Grabe yung nagkiku naman na yung laway ay! Grabe, ginahangag nila to. Naidihang na kulikot dalawa. You want that mga agaw? For today's video! King, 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 sayang ni, king, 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 king. Ay, na na! Matauno na mo na buhatan ninyo! Mga agaw, nakatilaw na mo tanghulo, pero sa amo ah, tangunono! Ikareho nono. Wow! Nasya ka mo, wow! Neng, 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 Oh, mga agaw! Iya sa mo kay maato sa mis kabungon magpalit sa big sili. Goodbye tomorrow morning. Wow! Music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Mga agaw, nanata sa tos patron, magpalit ang sili. Ako ng tingog nimo, kauwam tao kaya daghang tao. Lakaw eh. Ano niya na para ikaw na lang usab magpalit. Magpalit ka. Dili te 2 kilo te. Nya pagkapinay niya te og pagdali. Para di ta mabukbukan lang tagya salwango ba. Dara mong konsumo. Mawa maurag ma mabaga siguro may guam ni. We boret. Ibayaran na nimo? Mangayo ra ko. Inana ra ka sayon mo ni kag tabungon, mangayo ra kag sili. Baga kay kag naong. Imo ah, baka ang ganay mong mata, naong pa ba? Arame sa Amigo. Ah, good, good, good. Ay, Ay, sawa na kini daghang tao no. Muda ko bagay na konting og nataron diri sa silihan. Hindi ra makita sa tabungan. Okay, sili. Okay. Tamis ba kani? Pwede, okay. Grabe, okay sila karbula oy. Grabe. Okay. Ala, okay. Diri mo. Okay, sili diri na. Di mo mangukay. Bala mo. O mga gaon, uli sa ami kay mana. Padiya sa mo kay ato sa ami. Goodbye tomorrow morning. O mga gaon, abot ta. Dara ang sili. At muna atong buhaton tang huno-huno. Pang Koreano taron. Tingin ta nagbat ma okay ba ni Korean Koreano ba? Koreano gi kayo? Ita gi kayo? Koreano dat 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 tingay. Good lang. O mga gaon, amo sa ni mo niyon. Munihiwaon sana mo ni, muniho di ay. Dili mo niyon. Oh my God. Awa ba sila tripan wagon? Ang sili nga kuan amo sudlan og kuan kanang siptang nga tawagan eh. Kanang labuyo. Oh, labuyo. Di mo silbi mga gaon ang labuyo dai kulikot mga gaon mga hilaw. Eh kini. Kini kay mara. Kamay lang. Ay mo tiyan. Ano nahog. Klaro daw. Banga ganig maayo dito sila ang lon. Banga gyud robotan eh. Dura na kagad bukaglutang ba? Ano na po? Ano na kayo? Iya, sungkat tumong ni. May agana barang dakong manang gilaw. Oh no. Jangan aku ngango. Uno. Idoso, uno, dos. Jadi budak goblok tak? Tres. Ayo, kepumit na dagan di pelaman ah. Cuatro. Ay. Upat di kebuok. Burotan. Dili ato sa gamay. Ay. Nasulpot pa ko na yung toko. Tawagan niya sa kuwan sa to. Tangho sa Koreano, tanghulo. Tanghulo. Kini. Sa to ah, tanghuno-huno. Tanghuno-huno. At tanghuno-huno ah. Nga kaon, tanan taw nga tanghuno-huno. Asa Koreano tawagan eh. Tanghulo. Diri mas Pilipinas, tanghuno-huno. Muna eh, trip Ila, sa prutas, bro. Oh, ila prutas. Prutas gulay. Ang amo kay kuan ra, prutas na yung gulay gisagol. Tanghuno-huno. Ah, nguno-huno ay naghagbok pag sa sili. Hagbukin na nagtarong kay lutuan lami. Ha? Klaro de noy. Ya, tinarong niya, kay magtinarong po ko dek luto. Lutoan tag tinarong po. Tinarong pa na sili oy. Naday luto nga sili tinarong. Usa man tanan naman mo sili di tanong. Usam say tanaw na imong utok. Mayo kay makita ang utok. Borde naging dako anay mo mata kay nakikita na kas kong utok. Wow. Wanay labot noy. O mga kaon, magluto sa ako. Kay wala mamawang usa. Tangono dara dara. Oh. Tanghuno-huno. Tanghuno lutoon na tani. Una mga kaon, di sa pabukal tubig iyon sa. Iyon sa taning bluetooth. Taman, ipapitik tayo ng emergency. Bang! Taman, wala. Sige na. Mga kaon, bukal na ato na ni ilunod atong sugar. Mga kaon, atong huwataw nga mo kulo-kulo na siya mga kaon, no? O, paabot sa ta. Kagwapo, ginagawa buyag. Buyag, buyag, buyag. Amin! Amin! Kulo-kulo! Kulo-kulo ulo. Kulo-kulo. Putay butog. Mga kaon, ato na ni testing konslo! Wow! Ampay, kinis mga bata. Nani ora mga kaon, ug magbuhat mo kanan Tanghuno-huno. Tanghuno-huno. Sige. Hmm? Pak. Tanghuno-huno. Gitsug murag bildo eh. Di ba kayo nun buhatong baso no? Mga kaon, murag bildo oh. Wala. Ah! Mga kaon, eating na! Big hope, big love, big everything. Ang tukog oy. Grabe kuma. Isa rin eh. Nagay. Kindi kuras. Hindi cash. Kindi crush man. Dan. Ay, mo dito gibot. Susah baho ba? Kanang singaw lagi sa. Ginagawa ko. Okay, abo ano ni? Yummy. Sulit. Sulit yun. Sulit ang kabuang nimo noon. Ah. Yaga. Ay, dili. Tama sila eh. Tama sila eh. Wala ding. Li. Dako ah. Kulikot. Kuning hangke kulikot. Grabe, yung nagkikuha naman na yung laway ay. Grabe, gigangan kita to. Naidihaw na kulikot dalawa. Grabe. Kato, grabe kinakakaon sa murag lima ka pong gikaon sa ni. Wala kani mo kani mo kasakay ka mukaon. Nagtawa mo kata kung obron og way dagan sila. Ako ra gagwanta oh. Nagyatag sa kuwan dagko. Inaana ra ka sayon sa tanguno-huno. Inaana ra, lami kayo. Kilawin ninyo. Lagi pa sili, boss. Sarap ba? Ano go? Go kani ba kay gamay go? Gamay na to na sili, boss. Na, Bungot mga boss. Luwa mo na ko ito. Grabe skate. Lagi gansan sa skate murag unong murag mo kisan kit. Lagi so ko sa rep lagi. Nalaison man sa rep, mapanos rin. Tango no no. Tanguno-huno, mo ni resulta. Awara ko na mo trabaho. Boss, kani, ok ba kani saway, kani tambo kayo, ok ba na saway. Ala, Ala binaw. Ikaw ko nagkaon ko na ni. Samot na na. Oh, kani. Tambo kayo. Kani mo tambok ah, di kay na katong na nalagi sa na ang kon ba dire, kani. Kani. Kana ba kana. Kana ko puro ko murag unog bila. Oo nga. Nugunan ni sa kindi eh. Dara. Da grabe lah. Lim upat oy. Oh, kakaon na tiwas oh. Tanguno-huno. Shout out! Og shout out dahil ko sa mga bata dahil. Shout out si Frank og si Madix Brickley og si Frank. O si Simon. Shout out. Shout out! Og shout out lang ko ni Jela Rima Pias, Alvin Sinelo, Lawrence Bagalacos, Jobin Sinoy Salibio, Jihag Casador. Shout out! Shout out ko ni Romnek Berden from Valencia City, Bukidnon. Og shout out ko ni Christian Albania. Shout out. Shout out ni Gabriel Kabudbud o Rafaelo Derel Celote Briones o Jubito Sator, Jan Roqueli o ni Pater. Shout out. Shout out ko ni Jericho Jimenez, Zorich Kina, Deblok, Bundok Southern Leyte. Shout out sa ko ni Bro Ervin diha sa Pasil og shout out sa ko ni Aljun Bakala. Shout out sa ko na siyang anak nga si Alrahi Bakala, Janino Bakala, Kiara Paz Bakala og sa iyang mama ko no, og papa nga si Alan og si Jonah Pakto Bakala og sa Pakto family o Bakala family sa Guadalupe, Cebu City. Shout out. Shout out! Shout out ko kang John Roquili, Grace Mundihar, Pingkas, Pater, Daryl Salote, Biones, Jubito Sator ug kang Julie Jean Chavez. Shout out! Out ni Gary Villarin, Rasol Elision, kang Grace Gosila. Shout out. Shout out lang ko sa akong mama. Salamat sa Bantres. Og shout out lang ko ni Dodong LG Saladaga. Og shout out ko sa akong mother dahil. Si Jin Yang. Yes. Shout out kang Angelo Tunyakaw, kang Ayan Sudimar ug kang Ann Gimarangan Martinez. Shout out! So, wapang shout out ano? Comment lang mo gotro. Wow! Nice!